Day, nakaluto na ka? Tingog ba? Nagsilpon-silpon naman gud ka diha. O pa kay nilungag, Day? Giuna man po na nimong silpon-silpon diha. Ikaw na lang pagluto diha, dong. Ako pa'y manarbaho, ako pa'y muluto. Kung ingon anay mong style, ingon ani na lang. Kanay mong giyaw-yaw, nagtak-ang pa ka, makakaon ng tata. Grabe na tapulana, Day. Oy, wadyo ka na usab ba? Samok, dong, bi. Magsige man hinuong kang giyaw-yaw, may pa, ingani na lang. Unsa man? Kung kinsa to'y una mo lihok, ug mutingog, mo to'y muluto. Ako pa'y kondisyonan nimo ingon ana, Day. Sige, sugod na ta. Tanaw na tong kinsay makatak-ang ron. Sige, sugod na ta. Salamat kay nanag ko diri sa balay ni Ma'am Betty. Siya ro dili siya kabayad sa iyang giutang na panty na tulo ka bulan naman to. Ayo. Ayo. Ma'am? Hey! Ayo. Si Ma'am Betty man oh. Dili man mutubag. Kakusog ato kong tingog. Ako daw kusgon be. Kusgon na ka kong tingog. Ayo! Ma'am? Ma'am! Wa nang gyapon ito bag si ma'am? Ako daw ang duulong suportahan, be. Agay! Ano po si Sir Trio? Nga naman ni sila? Wa may lihok, wa may tingugay. Ma'am Betty, maningil ko sa imong panty na imong giutang. Tulog ka bulan na to. Ano man ismail si ma'am? Sir! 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 Otro po ni si Siro. Nga naman ni sila, no? Wa may lihok-lihok, wa po'y tingog-tingog. Ako usbog sampit si Ma'am. Ma'am! Ma'am! Maningil ko! Si Ma'am mo? Ang sakit pasabot ka na yung smile, ha? Baby, isulod ako. Ma'am? Ma'am? Ano man si ma'am? Kung akong sampiton mo, smile man. Kung ba anong kuda, naabiya si Sir Bres yung kilid. Sir! Sir! Diyan lihok si Siro. Ngano ka na sila? Kung si ma'am ang ako ang sampiton, mo smile ra. Daw be, ako yung taparan si ma'am di ay. Wala man nasuko si Sir sa kuha na itapad ko kang ma'am. Agay! Ako lang umita ng buhok ni ma'am di. Wow! Nag-smile naman si ma'am. Wala may reaction si Sir. Karon, ako daw nang dumugon si ma'am di. A few moments later. Woo! Nakapaningin na dyan. Muli na ko, be. Wala dyan kay klaro dong bagipasagdan dyan ko nimo. Ops! Dilihok ka! Ikaw ang magluto!